Dr. Edward R. Cagape. Patong na ka, Doc? Hello, good morning. Lanay. Maadjang mata. Hello. Naunsa man, wa dili preparado mangutana. Basig nambali, Ronel, nambali nag dial. Hello, good morning. Okay, cellphone. Hello, good morning. Hello, cellphone. Hala. Wa na matusok. Hello, good morning. Yes, kada gabi lang? Ay, basig na kaliwat ni Dracula, gabi man, mangutol. Bitaw, day? Asa ba ka nanawag, day? Pantukan? Gipatanaw na mong doktor? Gipatanaw? Gipa-check up na di mo? Unsa ingon sa doktor? Hubak. Tama siya. Kaya usually yun ang hubak mo, andar man yun sa gabi, day. Naman ay kaliwat sa kuan, kaliwat sa wakwak, day. Ang hubak. Nya. Basta gani gadaadlaw nang gyud ang kadagabi nang gyud ang atake, nagpasabot nga naga-status asthmaticus na siya. Kinahanglan gyud na siya admit kay naay mga tambal ibutang sa dextrose nga i-lower down ang attacks. Wala na pa siya mga inhaler lay. Good. Kana daging intaway makatabang ana day. Kana siya. At unsa man tong paasok kanang naa sa nebulizer? Kana unsa man ginabutang sa nebulizer? Tama na siya. Kana lang gyud siya makatabang ana sa bata kay wala may lain maka stop sa kuan sa hubak. Di man pwede magpakaonon og bao. Ha? Kung iba ipakiskis sa kanang kuan daw sa kamot sa iring para di ubakon. Wala ang taon na siya, ha? Okay? Tama na siya, day. Permanente na siya up to abot na siya mga 10, 11 kay he will outgrow ang iyang asthma. Okay? Sige, magbuntag. Hello, good morning, landline. Good morning, Doc. Morning. Doc, katong April 5, nagpatuloy na pa akong anak. Kanya, Niya, paracetamol man tayo resita. walay antibiotic, day? Hindi mo pa. Agoy, why antibiotic? Wala, paracetamol na yatag. Ay, Santa Cruz Digos, malibang manguros. So may itampalin ni Doc. Ihumol na siyang bugnaw kayong tubig, Oo. pasabunan ang iyang tintin. Kabalo naman siguro na siya mong sabon. Unya, wala siya nagkamatis. Nagkamatis lagi Doc. Agoy, antibiotic. Mainom na siya kapsula o syrup? Syrup Doc, 8 years old. 8 years old. Pagpareseta din sa barangay nga cloxacillin. Cloxacillin. Glok ba? Cloxa. Silin. Ingnan siya, ingnan doktor nga pinakamaayo na siya sa mga nagkamatis nga tuli. Pila man ka ml Doc? 250 milligrams, 1 teaspoon 3 times a day. 1 teaspoon. 3 times a day. Okay? Yung kasa lang tong yang Sabunan gyud. Pasabunin sa iya nga pabulaon gyud. Nya katong mga singit-singit kanay sa ha? Sakit sa kabunan? Ay, antuson niya kay kana naging tawon makahiyos anang iyang kamatis. Kung dili siya mo gusto mo gunit, ihumol na lang sa tubig nga nay sabon. Okay? Pwede katulo, kaupat, iyan na ba? Dali kaya siya mo uga basta mga sabunan, labaw na yung perla. Uga galing kamot,
Tin-tin pa ka. Sige. Okay. Sige, Dok. Okay. Okay. Good morning. Good morning all the way to Sydney, Australia. Good morning, Ning. Good evening to Toronto, Vancouver, Canada. Good morning to New York. Good morning to good evening na dayang California, New York, New Jersey. Good morning to Saudi Arabia. Ang ganun kasulot man kang Saudi Arabia ang ginabara man sa mga mga prince. Hello, good morning. Yes. Mm. Agoy. Dili ay. Basig na fracture na kinahanglan kag X-ray. Oo. Way sakit. Oh, kunya di mo sakit din sa kaayo nga molihok ka. Asa man dapit? Asa man sakit? Asa man sakit? Wala na ng fracture. Oh, baski nagkuan. Basi di ay kuan. Sige, basig dili na meniscal tear ha. Lagi, dili na meniscal tear. Until your cruciate ligament rupture. Wala ta kay baluan na. Dili na. Oh. Oh. Iya. Wa akyaw eh. Tylenol dali eh. Insik gani na Tylenol. Pilipinas pa. Wala eh. Lain naman sulod sa Tylenol dali. May Finamic naman. Anong di inom sa US? Wa akyaw eh. Daghang kay tambal sa US nga fake ba? Ikaw good. Oo. May Finamic naman yung tao na day. 500. Pero di man siya kayo may epekto. Ang pinakamayad na silicoxib. 2 times a day. Mo lagi na. Buot-buot. Buot-buot lagi. Nga, wala yung School of Pharmacology, patay. 2 times a day man ang silicoxib. Oo. Inga, kung... daga kayo? Silicoxib. Okay, basta gani... Basta gani kay balo na mo, niya na imusulti sa inyo nga di mao. Dili na yoy. Dungog na ko sa doktor sa kahanginan. Okay, sige. Okay. Hello, cellphone. Hello, cellphone. Hello, good morning. Good morning, Doc. Good morning. Asa ka tawag doy? Ako daw sa downtown, Doc. Aw. Matignan dito. Mas maay pa tong... Oo, mas maay pa tong dito sa Padada o sa Gunoy ba? Gwapo pagtingog. Nya. Ano man? O nya. Dili. Unless nga iginhawa nimo. Basta iginhawa pag for example. Kung na singhot nimo ang tubig diretso sa lungs diyo. Pero dili man ka mo ubo man yun ka, muhuto yun kag ubo basta mosuod na sa lungs. Kabalo yun ka nga sa lungs ni adto. Di ba nito makaubo na? Pasabot nga sa tiyan ni adto. Ako ang tinailan na yan kung Muhutoy. Mabububo ka. Maububo ka. Pero ka na lapak. Unsa daw? Ako Facebook pa. Unsa daw? Nadok?
Kanang kanang normal ra na dok nga kanang sa chest dok mo nagi pain siya. Dili. Kanang ubos na tutuyo ka kanang tikas-tikas dok ba dili dong sa center sa sa ribs dok ba. Oh, naman gitawag og costochondritis. Kanang urag arthritis na sa ribs. Pero sa swimming na magod ako ng pera karon. Kuan na sa usually costochondritis nag-arthritis ang imong bukog sa ribs. Kanang ribs nimo ba? Oh, makuha na siya doy. Butangan nimo plaster gikan sa imong kuto-kuto paingon sa imong likod. Butang plaster, di ba sa lumpas. Wala nang sakit ana ba? Ato pura ra ni siya kanang pamaol do wala na. Pwede na ito matawag pamaol, pero po pwede po matawag og lisa. Lisa. Apa ito dok ba? Ang akong pag-umauton dok ba nga ubak ko 8 years old. Hindi ra na siya ipa-swimming. Ipa-swimming dito mo ganaw. Maayo. Tanan nga exports para sa hubakon, maayo gyud kay dili na sila kay makasugakon na sila sa ilang hubak, murag baliwala na lang nila kung nag-sport sila. Pero after 3 days dok, ubak man. Ana na siya. Ana siya. Sige lang, padayon kay managdoyan lesser nang iyang atake sa hubak. Ato normal ra dok. Iyang reaksyon gito nga kuan. Pero magkadugay na siya kuan. Ano ko dok ba itong lunes ba? Ano kailan ta ko mo? Wato kailan ta ko mo atong lunes. Unya. Ano niya man? Ay, ana gina. Swimming minsan ita ka oras ug tuwa. Luya na ko. Unsa man taon? Ayaw po ba sobra? Ang sugod sa pag-sports, labaw na yung karong summer, 30 minutes. Basketball, volleyball, tennis, muna siya, 30 minutes lang sa beginning kung dili yun siya sports-minded ever since. Beginner ba, beginner? Isa ka oras ng tunga. Mali, 30 minutes lang ta to. Para lang masanay ang bata. Pagkadugay na pwede na i-increase of 1 hour. After that, bigla man ninyo. Kabayo gani mo. Muluhod gani imong padaganon ng isa ka oras. Ha? Unsa daw? Naputo. Unsa man ang signal nga dito sa linde eh. Hello? Wa na. Wa na. Tik naman lumog. Okay. Sige, tawa ko sabday. Kasab ko sabday. Hindi na. Wa na. Maing buntag ninyo diha all the way asa gani kaday Germany man taon na tadlawon man sa Germany ron eh. May untag naon ta ning Facebook bang butang Germany. Asa ka nag-text man magawas dito ba? Kay di man ko ka memorize ani. Good morning pod Honolulu, Hawaii. Good morning Dr. Edison Cuenca. I can always see your name on my wall. Hello, good morning. Tepa. Landline sa ta, landline. Yes. Good morning daw katong pasyente ni mo daw. Tong sa high blood ko tong i-study mo diretso pilog ang na. Pila? Agoy. Asa gani karon? Kanang dili siya. Di gyud siya munaog og kanang ingana, magkambyo gyud tag kanang isog pagyod katapres. Magkambyo gyud tag pang high blood ba nga isog pagyod. Ambot og tagaan ka, katapres 75 milligrams. Katapres. Press, P-R-E-S. P-R-E-S. 75 milligrams. Testing daw isa ka buok lang inom. Before breakfast. Mga 2 hours, within 2 hours. Katapres. Muna yung brand, ang iyang ito yung generics nakalimot ko. Namayabas ikaw ko naman. Nakalimot pa ko. Dito. Katapres. Okay. Okay. Watching from Bacolod. Crisaline Joyce Lagunila Gas. Hello, good morning, cellphone. Hello, good morning, cellphone. Hello, good morning, ma'am. Yes. Pangutanan ako dok ba? Ano itong pangumang ko na ako, dok? 1 year old, dok?
Duha na posibilidad na si ang nasa infection sa tutunlan o kung di ba na infection sa kay wa pa man nangipon, di ba? Wala pa man nangipon kay 1 year old. 1 year old pa man. Ha? Oh, na duha ka buok. Oh, so ang duha lang ka posibilidad ana na infection sa tutunlan or na infection sa baga. Oh, primary complex ang tawag ana. Malaki. Muna ay cervical lymphadenopathy ang tawag ana, cervical lymphadenopathy. So ang source sa infection gikan sa tutunlan or else sa iyang baga. Okay? Ha? Patanaw sa imong pedya niya para ma-decide niya kung sa iyang hatag niya kay kung sa tutunlan antibiotic man, kung sa baga anti-TB, primary complex man. So So Santa Cruz de Igos, tutuo na siya ng immunosin in town. In town dai. Ay ambot, asa ka ng eskwela na nga ng immunosin. Wa ang tao na ipikto no? Immune booster. Wa gani sila kasabot unsa nang immune booster pa ka. Ay, Santa Cruz de Igos. Ala, kambyuhin na dai, kambyog pedya. Kambyog pedya. Bato kag laing pedya. Atog laing pedya. Okay? Pedya doctor, pediatrics. Ha? Pediatrician. O sige, may butag. Good morning, CEO Ping Raimundo. It's my first time to see you on my wall. What are you doing now? Hello, telephone. Landline. Yes. Oh, musta man ka day? Ayay. Kanang pero ang bungol, ang katong sakit nawala na. Ang katon na lang bungol-bungol. Lagi kanang pag-ugom og warm water day, pag human iluwa ang warm water. Tapos musulti din kag na ano mo para mo-open ang yung eustachian tube. Basta maski at least mga 5 minutes every day, i-open up na yung eustachian tube, okay na siya. Okay? Sige. Okay, may buntag. Cotton buds lang, ayaw na ibubo dito. Matanggal pati kuno mo, atuli, tanggal. Sige. Okay, may buntag. Very surprised. I'm very surprised. So many people are coming in to my Facebook. Hello, good morning, cellphone. Hello, good morning, Doc. Yes. Tapos, tanang baba. Ang sa'yo wala nagbaba? Ang inang isa ka islog. Oh. Tapos, nagpa-check nito specialista. Tapos, niya na i-ultrasound daw kaya para maganak daw basin daw. Hernia ba siya? Mali iyang kuan. Mali iyang diagnosis. Kay mag-hernia man ginabasa di ba yung naog ang itlog. Niya, unya. Ano siya kay duha man daw nakaklase ang katong hernia na iyang ginasinon kay. Katong daw wala pa daw na gano ang katong pag nado ni bangag katong sa iyang ano dok na pag naog daw ang itlog automatic daw siya close. To wala siya na mayabas dito sa anatomy. Sige, sunod. Tapos dok nagkaunan daw kaya ara man siya na kung hernia daw ano daw siya kanang basi open pa man daw tong katong bangag daw sa iyang bangag daw. Nya. Katong mutubay ang sinain. So, mo to nang paan nagagay siya sa mga ano daw si ultrasound tapos mo to pagka dati ano din ultrasound kanang iyang ito. Tapos mo to na ito na kwan daw sa
Pila gani edad niya day? One pa, 20 days pa siya to. Okay, hulata na siya up to 10 months. Ayaw siya pa operahay? O, ano Ah. na kung ito ko isang klase ang Hmm. dahil niya mangudasa sa kailangan tulad ko. Dili. Mali siya. Mali siya. 10 months yun siya. Mahulot ka up to 10 months kay manaog mo design man ang iyang itlog dito sa kung wala pa nanaog sa within 10 months. So ang ideal time ang opera, 10 months after. So at least mga 1 year. Kay Makaya na ba na sa bata? sa 10 months? Usual man ko mag-opera. Nang sa karundok ba na ano sa isip ka na opera na ano na Dili pa na siya karon. Kay ang iyang makita dito, wala siya makita dito sa kagagmay sa itlog. Maputol lang niya niyang testicle. So, muhulat siya 10 months. After 10 months, manaog na siya ang itlog. makita mo nang ulit mo nabot sa babaw na Lagi. kasi bulot sa babaw pero narang sa babaw wala pa na Lagi, manaog na siya. Pag di siya manaog sa 10 months, ikuha na siya orchiopexy. Meaning ana nga maopera ko, butangan ako plastiko ng iyang itlog paingon sa iyang sa iyang ubos. Itali na ako na dito. Mo normal na siya. Di na siya kinahanglan dili tong iyang ginaingon nga herniorrhaphy o herniotomy. Mali to. Okay, sige. May buntag. Nakoy giopera na ana niaging tuig may gala. Ang iyang isa ka itlog tuwa sa iyang singit. Ang isa tuwa sa iyang tiyan. Karon, ang katong sa wala na naman sa singit ginaog nako. Kita gigunitan ako iyang itlog atong niaging simana. Nalatawon dito sa iyang scrotum. So, successful to kayong operasyon. Ang akong problema kay ang katong right side di na ako makita. Pag ultrasound di makita. Asa naman sus gi-resorb man sa iyang lawas ang katong itlog. Ang problema man gud sa itlog sa bata na di manaog, may cancerous kay na siya kung pabilin sa ilalom sa tiyan. Ako ay laktawon kay wa tay panahon. sa kadagan sa topic. Di ko mahotdan siguro ano yung may gala. Basta yung pating daghan na lagi. Pagay ko kabasag text. Good morning all over the world. I don't know where you are now. Dagang kayo mga pangalan rin sa akong wall ba. Good morning everybody to all the world. Good morning si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.